Maayong gabi sa tanan, mga kaigsunan ko ni Kristo. Ani ano usab kita sa ato ang YouTube channel. Welcome sa tanang mga subscribers, viewers, ug sa atong mga sharer. Dalay kun ang Dios sa tanang panahon. God is good all the time. Atong naisgutan sa last nato nga video, mao ang mga anak ni Isaac ug ni Rebecca nga kaluha nga si Esau ug si Jacob. Si Esau usa ka mangangayam while si Jacob usa ka anaa lamang hilumon ug anaa lamang sa balay. Ug pinangga kini siya ni Rebecca while si Esau pinangga ni Isaac. Si Esau naminyo kini siya og duha ka hitihanon nga mao si Judith ug si Baslam nga nakapahisubo pag-ayo kay Isaac ug kang Rebecca. Ug pagkadungog pagyud niya sa pagpanalangin ni Jacob miadto dayon siya sa lugar ni Ismael nga anak ni Abraham ug iyang gipuno og asawa ang anak ni Ismael nga mao si Mahalat. Ug si Jacob gitawag sa iyang amahan. Iyang gipanalanginan ug miingon siya ayaw gayud pagpangasawa ug taga Kanaan. Pag-andam lakaw ngadto kang Bethuel nga amahan sa imong inahan o pagpangasawa ngadto. So pagkaugma nangandam si Jacob o sa iyang pagpanaw sa iyang kakapoy, mihigda siya o nagunlan siya og bato o nakahikatulog tungod sa iyang kakapoy. O nagdamgo siya nga usa ka hagdanan nga sangko sa langit nga nagsaka kanaog ang mga anghel. Ug iyang nakita ang Ginoo nga nagbarog tapad niya. Sumiingon ang Ginoo kaniya, ako ang Ginoo, ang Dios ni Abraham ug ang Dios ni Isaac. Ihatag ko kini yutaa nga imong gihigdaan sa imong mga kaliwat. Mudaghan ang imong mga kaliwat sama kadaghan sa balas. Mukaylap sila sa kasadpan, sa silangan, sa amihan, ug sa kahabagatan. Ug ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan maghangyo kanako nga panalanginan ko sila sama sa pagpanalangin ko kanimo ug sa imong mga kaliwat. Ako mag-uban kanimo, panalipdan ko ikaw bisan asa ka paingon. Dad-on ko ikaw pagbalik ni ining yutaa. Dili ko ikaw biyaan hangtod matuman ang gisaad ko kanimo. Mao ni ang iyang damgo nga nagpakita ang Dios ug misulti sa iya. So nagampo si Jacob. O pagkatapos, mipadayon siya siyang pagpanaw o nahiabot siya sa Haran dito sa lugar ni Bethuel. Hangtod nangita siya kay Laban nga mao ang igsuon ni Rebecca kay giingnan man siya ni Isaac nga pangasawa ang usa ka anak ni Laban. So ning adto siya og nakita niya si Raquel. Pagkakita niya ni Raquel, gibati siya og paghigugma. Kay tungod sa pagkagwapa ni ini og pagkalami sa iyang lawas. O naapoy usa ka igsuon nga si Leah, gwapa si Leah pero mas gwapa gyud si Raquel. So ang iyang gigugma si Raquel. Mao to nga mihangyo siya ni Laban nga magsawa siya ni Raquel. So giingnan siya ni Laban nga motrabaho ka nako og 7 ka tuig usa pa nimo maasawa si Raquel. So malipayon kay siyang nagtrabaho
Dali lang kaayo niya ang 7 ka tuig tungod kay nahigugma gid siya ni Raquel. Ug pag-abot sa 7 ka tuig, si Laban ang iyang gidala ngadto kay Jacob si Leah. Ug pagkaugma, miingon siya, nganong gilimbungan mo man ako? So miingon siya, among patakaran nga ang magulang mo'y muunag pagminyo. So mao to nga miingon gihapon si Laban, o sige pahuman na ang usa ka semanang kumbira. O muhatag na usab siya og laing 7 ka tuig para kay Raquel. So mao to, naningkamot na po siya hangtod nakahuman jud siya sa 7 ka tuig ug naasawa gyud niya si Raquel nga iya gyud nang gihigugma pag-ayo si Raquel. O si Laban gihatagan niya si Leah o usa ka ulipon nga si Selpa, ug ingon man sab si Raquel gitagaan usab og ulipon nga mao si Bilha. So sa ilan ng panagtipon, si Leah nakaanak kay Ruben. So malipayo na kay siya, kay mahigugma na gyud nako ni si Jacob kay naa nami anak, kay sila wa pay anak sa pika si Raquel. So sunod nasundan pa gyud si Ruben, si Simeon, nasundan pa gyud ni Levi ug ni Juda. So hambog na gyud kay siya nga higugmao na gyud siya pag-ayo, pero iya gihapon tingin ang nabati nga ang higugma gyud si Raquel. So mao to si Raquel, nasina na gyud siya. Nadali po sina, no? Nasina na gyud siya kay daghan na sila anak, niya sila wala. So mihangyo siya ni Jacob pakigdulog sa atong ulipon para makaangkon ko og anak diha nimo. So misugot si Jacob og nakaanak si Jacob nga si Gad og si Dan og si Naphtali, ang anak nila ni Bilha. Susunod na pod, hangyo na pod si Leah. Di yun magpakuan si Leah, may hangyo na pod siya nga ipadulog na pod ang iyang ulipon nga si Selpa. So mao to nga nanganak si Selpa ni Gad ug ni Aser. O pagkahuman ato nanganak pa gyud si Leah ug lain, so perti nagyong kuanan niya nga daghan na gyud kay siya anak. Nanganak siya ni Isakar, ni Zabulon ug ni Dina, the only girl nga anak ni Jacob. Og sunod, nag-ampo gyapon na si Raquel nga makaangkon gyud siya og anak. Nakaangkon gyud siya anak nga mao si Joseph ug si Benjamin. So mao to nga adunay mga anak si Jacob, 12 ka mga anak nga lalaki nga mao kini ang 12 ka tribe sa Israel. Ug aduna siya usa ka anak nga babae nga si Dina. So 13 tanan ang iyang anak. So ato makita nga si Jacob, siya ang pinaka-importante nga patriarka sa Israel. Importante kay siya, kay siya ang katumanan sa giingon sa Ginoo ngadto ni Abraham, ngadto ni Isaac, ngadto ni Jacob nga makaangkon og daghang kaliwat kay 12 kubok yang anak. So mao na nga atong nakita nga unsa may reflection ani ngadto kay Jesus ug ni Jacob. So atong nakita nga si Jacob adunay 12 ka mga anak nga lalaki. Si Jesus Christ adunay 12 ka mga apostolis nga gi-prepare. 12 ka apostolis. So si Jacob usab naghigda sa bato, naghisgot og bato. Kada ampo ni Jacob naa gyud siya ihandumanan nga bato, lubngan niya og bato. So pag abot diri ni Jesus Christ, unsa man ang bato? Nga miingon siya, dinhi ning babawong bato, pagatukuron ko ang iglesia ug ibilin ang liyabi sa gingharian sa langit. Kinsa may giingnan ana? So bato. So adto ang Old Testament na connected na hangtod sa New Testament, kay ang New Testament maoy katumanan kay ngano man mga propeta nga gipadala sa Dios sa una, mga makasasala man kay tao man bisag unsaon jud tao man makasala man gyud. So mao nga iyan ang gipadala si Kristo, haron gyud nga si Kristo walay buling sa sala,
nga siya Dios nga tinuod ug tawo nga tinuod. Walay sala. God be with us. So atong makita nga naghisgot og bato. Sus na ana di ay na. Ang simbahan naghisgot na gani pud tuog balaang kahoy sa kang Isaak. Ug diri ni Jesus makita nato unsang balaang kahoy maong krus. Unya pag-abot na pud ni Jacob, naghisgot na pug bato, giunlanan niya ang bato. Pag-abot ni Jesus Christ, miingon siya dinhi ni babang bato, pagatukuron ko ang simbahan, ang iglesia, ang katumanan sa kaluwasan, sa kaliwat naggikan ni Abraham hangtod ni David, ni Mama Mary hangtod karon. Kita na mga kaliwat na ta sa Dios. So, mga kaliwat naman ta sa Ginoo. Kaning kamot ta kay iyatang mga anak. No, atong paningkamutan bisan na dili man gyud ta perpekto sa ato nang giingon sa ubang mga video nga di ta perpekto, pero atong paningkamutan nga mangayod tagpanabang sa Ginoo kay grasya kana. Grasya kana gikan sa Dios kanang pagpangayo og pasaylo, repentance. Grasya na nga gikan sa Dios. Kung mubati na gani ka na, ayaw gyud nagtago-tagoy pa. Kay kana dako na kaing grasya nga mo konekta bisan tuod og na kadawat na ta sa bunyag, pero tungod kay makasala ta, ma-lose connection ta murag bitaw ugwa na bitaw tay di na bitaw ta maglihok pati sa Ginoo. Ako experience na ako nga kada bitong wa na tay mga kalihukan or dili na ta kasimba, lahi ang ato ang kinabuhi. So mao bitong naningkamot ko nga bisan na narbaho ko diri sa Italia. Naningkamot ko nga makapadayon gihapon bisag ginagmay nga kahibalo nga gihatag sa Ginoo sa ako nga makapadayon ko pag spread sa maayong balita bilang anak sa Dios, bilang nadawat nato ang threefold mission as priestly, as prophet, as kingly during sa atong bunyag. So atong i-reflect karon nga si Jacob nag-unlan sa bato o pag-abot ni Jesus Christ ang bato gihimong simbahan. So mga kaigsunan ko ni Kristo, maayong gabi ug daghan kayong salamat.